Usa sa mga highlighted nga lugar nga pagaadtuon og mga pilgrims, kaning bukid diin nausab ang naong ni Jesus. Nakaad kasi nakaadto na Mount Tabor. Ay, duha ra man kabuok. Congratulations. Ako, nakaadto sa ko didto. Naka bisita ko ani. Mingaw man. Daghan mga pilgrims ra. Ana. Mga igsoon, ang pagkausab sa panagway ni Jesus nga nahimong siga, hayag, danag, mahimayaon nga pagkausab, usa na siya ka inspiration. To inspire, pagdasig aron nga ang mga tinun-an dili ma-discourage sa umaabot nga agian ni Hesus nga kasakit og kamatayon sa cross. E dili sayo noy ang imong mahal sa kinabuhi kulatahog maayo, papasanon sa cross, hubuan, purong-purungag tunok, punayag latigo, hangtod bitayon sa cross. Nya ikaw nga nagtan-aw, nga nagmahal sama ni Pedro, ni Santiago, ato dinhing apostol karon, atong patron, og ni San Juan ug ubang mga apostoles, labaw na ni Mama Mary, dili sayon. Lingya imong tupad. Ingna sugot kag ilansang sa cross ang imong anak. Ingna ba? Nya ug wa gani anak, ingna kanang imong mama o papa ilansang nato sa cross, tiwasono na bitan agnaw. Di gyapon ka mosugot oy. Di ta mosugot. Daghan kaayong nagsigi og bisita, nagrally, sukad pa gyud sa pagka padala ni President Duterte ngadto sa Dahig. Daghan kaayong tibuok kalibutan, mga Pilipinos na naghimog mga activities to signal nga wa gyud may kauyon aning inyong gibuhat. Sinako na kuno ang mga messages nga ipanghatag ngadto sa prisuhan. Ang mga buwak nga ibutang sa palibot katong labi na tong pag-birthday niya. Truck ba na ang muda mohipos kay porte na gyung daghana kay gipakita gyud sa mga tao nga wa gyud mi kauyon. Ana. Nya kinsa ra man as President Duterte? Ginoo din na siya. Ha? Dili oy. Malikas gito siya. Pero ngano man nga daghan man kayong ni simpatiya niya, wa kauyon anirong pagpriso. Priso ra gay na, wa pa na kulataha ha. Wa pa na purong-purongig tunok, wa pa na ilansang sa cross. Nganong porti mang daghanang ni express nga wa mi kauyon? Tungod kay secret. Ug mao sad ni ang nahitabo ni Hesus. Ngano man? Si Hesus gidumtan sa pipila, gihigugma sa daghan. Ug mao sad ni ang mahitabo nato. Mao ni ang gitawag og transfiguration. Unsa man na siya? Unsa may muhatod nato ngadto niining mahimayaong kahimtang? Ang pag-antos, ang pag-ampo, ang pag-alagad. Mao bitaw nang naa ko'y triple A nga amo gining gi-magnify sa akong grupo didto sa Liloan, kanang COVID-G. Ang amo gyung advokasya, praktiso nato ang triple A: ampo, alagad, antos. Rambula: alagad, antos, ampo, antos. Anad gid mo anang swertres, no? Kanang usab-usab ba ang kanang kuan ba, rambol-rambol ang numero. May kay mo. Ana, congratulations. Mao ra gid na. Ako sad naningkamot sa kuana. Ampo, alagad, antos. Unsaon man pagampo? Matod pa ni Kristo, isurrender gyud ang imong kabubuton ngadto sa Amahan. Mao nang "Your will be done on earth as it is in heaven." Mao nay saktong ampo. Dili kay magsigig ingos, "Ginoo intawon, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, ang akong tuhod, ayuha intawon. Ginoo, ang akong kanser, ayuha intawon. Ginoo, usba intawon ning batasan sa akong bana kay nag-antos nako. Ginoo, nisuyop na sa akong anak kay nidaghan na sa rong drogas. Ayuha intawon, Ginoo, nga di na nimo siga iyang mata. Ginoo." Pulos lang kita pangayo para sa atong kaugalingon. Di na mo'y ampo oy. Unsa man na siya? Pangayo. Ang ampo, surrender. "Lord, ania ako aron motuman sa imong kabubuton." Nilingya imong tupad ing na, nag-ampo karon o nangayo? Kinsa dinhi ang nag-ampo? Taas ang kamot. Kanang wa gyud mangayo. Na, nawa, di ba? Napuo ra ka buok. Mao na, sige lag pangayo. Muna iniging na to, "Pamalit mong slot." "Ah, ngayo mo gani ta, papalito na noon ta." "Palit mo tag 100 na." "Oh, ako wa bagay ning kwarta na to, o kuhaan pag yun." Mao na mahimo gitang daw basta sige tag pangayo. Pero magsige kag ampo, "Lord, unsay akong buhaton karon?" Maingon din Ginoo, "Ipalit og slot ang imong kwarta." Ah, di na ka magsigig hunahuna diya, palit dayon. Mo na nahitabo ni Abraham diri sa atong unang pagbasa. Pag-ingos Ginoo, "Biya sa imong nasod kay tagaan tika og nindot nga kinabuhi, mo transfigure ka didto, mo daghan imong kaliwat." Wa magsigig analyze si Abraham, ni biya dayon sa iyang nasod. Oh. And the rest is history. Da. Mao na makasinati ra ta aning mahimayaong kinabuhi basta magsige tag ampo. Alagad, unsa man ang alagad? Kana bang magsige ra jud kag hatag sa imong serbisyo, di ka mangayo og bayad. Ako sige ra jud kog misa. Kamo na'y sumpay. Sige ra jud hatag. Ako magsige ra jud kog misa. Hinaot unta kamo magsige ra jud moghug kolekta, sige lang jud moghug. Di ko mangayo ana, inyo sad nang responsibilidad sa pag-alagad. Ang akong pag-alagad, magmisa ko. Ang inyo sa pag-alagad, unsa man? Muhog sa kolekta, mopalit pag yung slot. Nya napagitaroy hangyo ay donate mo dinhi or panghatag mo og tanom nga nindot kay atong i-decorate kay aning Kwaresma wa tay decoration nga buwak, pulos tanom. Kaluoy Ginoo, anay nang hatag pipila. Duha na ko kaadlaw nag-announce, pun-an ni nako karon. Ang mo-donate, malangit. Pero ang inyong i-donate kanang galuspad ang naong, maimpierno. Maimpierno sad mo, ha? Unya ang magpahuwam, magpahuwam lang sa tanom niyang nindot, purgatorio. Nyag mausap imong hunahuna, diha na lang na pader, langit. Ah, di ba? Ah, naro na. Bitaw. Ato nang higugmaon inyong tanom. Donate dire kay from time to time mo gamit kita ana. Kaluoy Ginoo, wa gitay tanom dire nga nindot ihad mo nang na nagmiantini lang usa ta. Pero karon ni arang-arang kay gahapon og diagi other day nanay ni hatod og mga tanom. Alagad gyapon na. Sige lang jud alagad. Ayaw pangayog. Baos. Ikatulo, antos. Mao na gid nay pinaka-best. Matod pa ni Kristo, pasana ang imong cross. Unsa ba nang pag-antos, mga igsoon? Ang pag-antos nagpasabot nga sa imong kasakit ayaw gyud kasuko. Dawata lang ng imong kasakit, ayaw kasuko. Nya ayaw sad paningkamot nga imo nang likayan o imo nang usbon. Go through it. without single complaint. Mao na akong prinsipyo nga akong himo sa akong kinabuhi. Go through the pain without complaint. Usba ko ninyo, be? Kusga ba ina? Go through the pain without complaint. Sige, atong binisayon. Antos lang, ayaw reklamo. Ayaw reklamo. Gi kuno, lingi ako na imong tupad. Ingna, wa ka mo reklamo sa imong naong? Oy, mga reklamador kayo, kuluran ding buhok, badlisan ding kilay, papution, pintal-pintalan ding naong. Naong palang daan, di na mo antos. Sa iya palang kaugalingong naong, di na mo antos, pasana na, kay mao nay imong cross. Tanawa, magsigig pamintal sa imong naong, maglisod kag smile. Muhugot man ang imong dinhiani. Hoy, kasuway ko ana. Nagmisa ko ba? Og TV Mass, ang madre moingon gyud, "Father, kinahanglan ginang butangan og unsay tawag ana? Foundation imong naong." Oh, maputoy akong pagprimerong misa anha sa TV. Ingon dayon karon, sugot naman lang kog naa ko sa TV bisag way panghilamos. Ingon dayon siya nako, "Oh, unsa man na, Ter?" Sa ari sa dire kay di atay tig make up dire. Nako, ay lang na make up sa foundation lang, Father. Ana na, sus, gamisa ko dito mura na maghugot naman kay akong bial. Nagibutangan pag yung papuwa-puwa ako. Kalisod ba di aning obraha eh? Ah, pagsunod imbitar sa madre, ko, "Ter, di na ko pabutang. Di na ko pabutang." "Ay, musinaw na imong naong." "Bahala na. Kamoy antos og tan-aw sa kong naong. Ako man inyong paantuson ani hinoon. Oy, hugot kayo na din ni ani. Samot na ng inyong mga baga kay inyong ipamuta. Oh, away inyong mga naong." Joke, peace. Mao na, ang taong kusog kay moampo, kusog kayong moalagad, kusog kay moanto sa Dios non nga paagi, or sentro sa Dios, sentro si Kristo, samas mga santos, anaa gid nila ang kalinaw, kalipay og kabalaan sa kinabuhi. Naa gani kaning kalinaw, kalipay og kabalaan, wala ka nang hahanapin pa. Di lang ko moingon nga sakto kayo ning pagkakuan, ako lang i-describe. O di, kamo si akong pangutanon, kinsa kaharon sa atong mga grupos politicians, Marcos Group, Duterte's Group, og Pinklawans Group, ang nakahimo gyud aning antos, ampo, alagad, og antos? Ay magtubag, pamalandong. Nya kung kinsa nang atong nakita nga naaani, mo'y atong suportahan. Sugod karon ato na nang analyson 2028 ang national election nato. Iampo nato nga madayon ang eleksyon. Nga kaning mga Duterte nga karon naa, kaning mga Marcos nga naa, iyang grupo, kaning mga Pinklawan nga naa, nga buhi ini silang tanan og makadagan gini panahon sa eleksyon 2028. Aron kita yung katag. Nya ato dayong tan-awon kinsa nila ang kamaog yung moampo, moalagad ug moantos kay mao nay makapatransfigure niining gusbat nato na karon nga nasod. Gusbat kay ang flood kusog na kaayo, wa nay control. Gusbat kay ang PhilHealth wa nay budget, pulos na lang sakit, wa nay tambal. Gusbat kay ang ato mga infrastructures wa na gyud mo progress. Niungot. Gusbat kay ang atong educational system ug ang atong mga classrooms wa na gyoy nangahimo, shortage lang gyapon kuno og 160,000 kapin ka classrooms throughout the Philippines. Gusbat tungod kay ang mga sweldo wa na gyoy ayo. Gusbat tungod kay ang atong palitonon purti ng mahala. Ngato ro naman tay feeding kada Sabado. Uy mo, pang-donate day mo eh. Kada Sabado na natay feeding ang atong service committee dinhi sa atong P, PP, PPC PPC mao'y nagpasiog dana. Ug wa mo kahibaw, kada gina Sabado muhatag ra tag lugaw, gamayng pinutos nya, katikisis gamay nya, pakaos mga bata, lain-laing lugar atong tuyok-tuyokon kada na Sabado. Nyag mo donate mo, murag 5,000 to 6,000 ang budget minimum, pero inyong himuong 10,000 mas maayo, og himuon yung 15,000, maapil ng pare ana mo na nga. Uy, nireklamo, "Father, atong increasean, ngano man ang 2,000 kapin nga sakos unas bugas, karon 3,000 na kapin?" Kinsa may makapatransfigure ni ini? Ang kadtong mga leaders nga kamaong moampo, moalagad nga way pagpangayog bayad, di mangayog mga malita, malita, malita. Sikat kayrong malita. Hilingay mong tupad, ina, napiksan kas malita. Oh. Ilang pahilumon, ilang pahilumon. Ang unang nisultig malita, si Zaldy Co, adi si Guteza, human nisulti si Zaldy Co, ilang gipahilom, nisulti karon 80 na gyud ka mga nag-alsas malita, 18 na kabuok, ilan ang pahilomon, mosunod na sa dana ang 36 kabuok. Ngano man, dili nimo pwedeng mapahilom ang kamatuoran. Ana. Sige kag butangan na imong naong, mangunot hinuon nagmaayo. Og mas stress pag yun ka, labi nagkuwang nakas budget. Mahadlok na kang moatubag tao kay tan-aw nimo bati na kag naong, kay ang imong tinuod nga naong imo mang gitabunan, nagmaskara man ka. Mausad na ang batasan. Kinsa man ron sa mga grupo, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, ang nag-anam nagkabati ang ilang image sa atong katilingban. Secret. Oh. Nya kay nahimo naman ning international showdown didto sa ICC, nang gawa sad karon ang daghan kaayong kamatuoran nga gitan-aw na gyud sa international court, gitan-aw na sa international stage sa lain-laing nasod sa kalibutan og nisamot kakita ang ilang kangilad. Oh. Karon unsa may katapusang timaan nga makapatransfigure tas atong kaugalingon nga monindot atong kinabuhi kun imong ninduton ang imong katilingban? Kinsa may nakapanindot sa Pilipinas nga nakahatag og kanindot ba? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay, lagi mo tubag, secret. Aokos galang ina, secret. Ano na? Kinsay nakapanindot sa sweldo sa mga government employees? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapataas sa atong kaning gitason sa lisensya nga nahimo ng 5 years to 10 years? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapadaghan sa atong mga karsada o mga bridges nga hundreds of kilometers ang gipangtukod? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay nakapaus-os sa atong drugas nga daghan kaayo ang nisurrender, nga nagpapriso, ang uban nagparehab, nangausab ang mga naong? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Kinsay nakapasiminto dinhis mga daan dinhis Liloan, Compostela ug uban pang lugar nga niabot ngadto sa mga sityo, mga barangay na simento na? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kinsay kinadak-ag gipalit og slot? Manindog ta.